buntag mga bisdak. Hindi ako karon sa kang bigas bani. Busy mo kayang washing machine. Muna diri ko sa planggana diri planggana ni tagsaon na kini makitaan. Ini diri sa Hawaii nga planggana. Dali mo balintong. Maglubar ta. Wala mo pasirit tubig. Oh. Labar dami. Labar ta. Buta na ito sa tubig gamay. Buta na ito sabon pang gamatoy kayo. Kini sabon ni di na ito ipakita ko ka pumanong sponsor ni. Talikunon sa na ito. Ano sabon gamay. Yelo nga sabon ni yelo. Yelo ang kanya. Siap. Laba ta, laba. May towel o, laban natin. Towel. Laba. Laban o, back to 1956 di siya nga style. 1956 nga labada. Bigas bani ini ko na. Langgana ni bigas bani. Langgana ni bigas bani ni. Oh. Dali ra. Oh. Dari laba matanggal ang kamaguangan nga bulingon. Ang kamanghuran ni Sulchimana na po. Sulchimana na oh. Ano puti na oh. Wapo rin sa buna, puti na yun, no? Panlaw na yun, no? Pilit. Puti na yun. Okay, daghang salamat mga bisdak. Okay, dugay-dugay ni, kaya daghang labon na ni. Mga sa kabantal ni. Thank you, salamat kayo.